Pagsaka sa mga kaso sa rabies sa El Salvador City ug General Santos City gitutukan karon sa otoridad. Kini ang gitutukan ni James Paulo Yap nga live manukad sa El Salvador City. James. Cyril, nimbago lang, duha ka mga bata ang patay tungod sa rabies dinhi sa El Salvador City. Samtang gikaalarma karon sa mga otoridad ang kapin 800 ka mga animal bite cases nga natala sa General Santos City. Ani ang report. Gikaalarma karon sa El Salvador City Veterinarian Office ang paspas nga pagsaka sa kaso sa mga rabies sa syudad. Gani ning baguhay lang, duha ka mga bata ang namatay tungod sa rabies. Sumala kang Dr. Beata Obsioma, ang city veterinarian sa syudad, nga dakong epekto sa mga hayop nga iro ug iring ang kainit sa panahon. Busa karong World Rabies Awareness Month, ilang gipanghingusgan ang ilang kampanya Batok Rabies. Ilang gilibot ang mga eskwelahan sa syudad aron ipasabot mahitungod sa rabies ug angay buhaton panahon nga mapaakan og iro ug iring nga adunay rabies. Yung mga victims kasagara mga school pupils and students. So maghilom sila kasi matakot sila bungala ng parents. We did not focus sa lectures but more on videos kasi nagre-respond ang mga bata sa film showing. Sa tuig 2022, miabot kuno og 43 ka mga positive rabies cases ang natala sa ilang syudad ug pag-abot sa tuig 2023, may saka pa kini og 57%. Samtang duha pa lang kabulan sukad ang pagsulod sa tuig 2024. Aduna nay upat ka mga positibong rabies cases ang El Salvador City. Busa gihawag karon sa LGU ang mga pet owners sa syudad nga pabakunahan ang ilang mga alagang iro ug iring. Akala nila mapaakan, gamay, okay na. So, ayun. Pero after 3 months, we have a incident case last January. So, napaakan noong November, namatay January after 3 months. Because of rabies. Samtang sa General Santos City, nakatala ang City Veterinarian's Office sa 26 ka mga barangay sa Gensan ug anaa namatod pa sa 823 animal bite cases sukad Enero hangtod Pebrero karong tuiga. Ang Barangay Labangal ang naguna sa adunay pinakataas nga animal bite cases sa syudad. Niadtong Enero, 158 ka kaso ang ilang natala ug 147 karong Pebrero. Usa si Alma Talisik sa mga milinyat sa Animal Bite Center sa Barangay Labangal, General Santos City. Human siya napaakan og iro sa ilang silingan. Nikalit lang siya paak ba, naghisig akong palda. Kaya agir ako, dito daw na nanganak niya. Kay daghan naman jud kay di sa mo agod nga kanang kuan nga. Tapos kung makapaak na, dili na ang kunon nga ilaha. Pag mainit ang panahon, parang aburido rin yung aso. So tumataas din yung ating animal bite cases natin. Cyril, tambag karon sa mga health experts nga kung mapaakan man o bisan unsang hayop, iro man o iring, nga hugasan gilayon ang parte sa lawas nga napaakan o magpakonsulta dayon sa mga doktor. Cyril? Daghang salamat, James Paulo Yap.